judgment. Niini nga maong note mga igala ang akong ubos nga pangagpas sa statement ni Attorney Gara. Wala man sa diya sa giingon nga rule or guidelines nga dili pwede ang lumad pabano. No? If there is no such prohibition, then there is certainly room for fairness. Kung dili bawal ang lumad pabano nga mao atong i-represented to, kay mao lagi na mga igalas, ako pang yun ganina, dali ra nas mga choreographer ang usap anang koryo og tema sa sayaw. Chicken ra na sa mga choreographers. Why not let pabano papilon dito? Sige, sinulog sila mo musayaw. Dali ra man na. Sus, kanang atong mga choreographer nga gaypangkwa mga sus, chicken na lagi na. Basic. Sige, dili sinulog. Buklasan atong ipapil dito. Pero ang atong mga dancers sa pabano mo atong pasayawon. Oh. Mama ni akong reading mga igala, mo ni akong understanding. Niining paragraph diri nga gisulat ni Attorney Jim Gara. No? Matod pa niya, upon reading the tourism office statement, nothing in the cited guidelines appears to prohibit or prevent the lumad pabano contingent from representing our city. If there is no such prohibition, then there is certainly room for fairness, compassion, and sound judgment. Oh. So, ano ba problema pa man to ta? Just ni Ma'am Gabas. Ano ba problema pa man tag-hire, pupulong og mga dancers? Intact naman eh. Sa bagdog man ni gamay, kuha man naman eh, slide naman. Mundaog na. Kung para po na ko, pre, ano liwan papilon nga, og na ang mabata, na ba yung uban sa 100% nga nanayaw diya, na yung uban anak mga siguro 25%, dili mo uban. Pero ang dili siyang uban, pagkayugan, dugangan, dapat sa apat. Dugangan. Dili kay ingon nga i-full tanan, kay ang rason, lagyo, mga comments sa mga Facebook ba, lagyo. Pero para na ako, tayo mga ganahan dancer, ano may sunod, ganahan pa na mag-discourage na mga pinsunod. Di na. Mag-discourage ba na? Okay. Aba, pinikanan, apin ba po nagtukaw, ano ba sa mga na? Pusan para sa mga trainer. Oh, kanang maghinikanan na pag-practice pa na daan dito. Gatang. Kaya tagalagyo baya. Oh. Dagan po nila nga nakis nakaadto kay mo na expectation na gusto man nga. Kada kaniya pala og example na to district meet ba, provincial meet og sa Biraa o sa Bictanon. Og kinsay maayo na sa inyo eskwelahan sa inyo. Ipagala to. Wala ato ang mga pambato dito. Kasi ba na namatay pa pagi. Mura nang tawag na ko nag-screening na ko tada Andre Syudad para na sa to province-wide contest. Sa to iapil nga saya mura na stepping, kusyo balik ra gisay ko na mura. Good. Usay mali mo ka kay yung champion na ka dire. Nya ang ita pagkaglain ka mong iparang ito. Kamay mo usbon stepping ana. Sige, mo lagi na kong giingon. Sus ka na mga choreographer, sa situwa mo na. Ya ka na choreographer balik-balik, wala ka puli-puli na bola sila. Ya ka na turo ang tambol ka ng Bonbon Festival. Props naman na usbon. Props na, sayaw stepping mo na sa bande. Likos bigas ana. Ang usbon na katulad lang magdala ay imong props nimo na nakikaguran. Nana kay kinisalahan. Sa puno. Sa ina ni mo ibis sayal lagi. Di ko alam na ron. Ibutong na. Sa sinulog imong hidres katumang nagbalahibo dito. Ana kay mura ka tong Muslim ana. Karon maghidres na kagbudbud. Butlo na. Or maghidres na kag nang lubi nga kinagod. Kaya sinulog man ang kagkuan. Para lang sa apal mo diri abot dito tulong na. Sa palagi nag-sweeto kay na nga mga trainer. Kabalo na sa muliskarte. Kisito kay na dili na problema nila. Ang problema niya ang kagoor sa mga membros pabano. Pautan asa ninyo ng mga dancer diyan. Marayaw ba mo? Aka na gay. Isa tong ganahan mo apel kay patsapan o dili mo ganahan mo apel. Ano ba? Pagkatong mga mga tanan pre kay na may eskwela man. Eskwela na uban ang eskwela na puman ka. Doon na may training. Di na i-generalize ba in general jud ako. Namin nga dili apel ha. Nga dili ron kay dugay na plan ato pa sa statement sa tourism office.
Gipaybalo na daan ang mga kapitan nga mauni mo na mga kapitan ano kay balo niya kay agilang kasing-kasing tuwa magisili mga dancer. Nya ano nahimo man na pipila ka mga kuan, nahimo man. Oh. Nahimo man yung pipila ka pista, ipadala man dito. So na favoritism. Nga namang magbulong-bulong ko man juga ganaan mo na. Correct. Bisa ako gini ka na no, magul, maski hawa to pilakit pa na makakampot na to nga ay dumagiti na tapon nga no di ay. Ino na po yung isyo na po yung taga-bukid. Ayaw. Ino tayo niyo Ako mag-order ko ginamingon nga taga-bukid mo na. Oh. No? Mga asawa taga-likod. Ay sila itabo po na tong usa tong kanang queen, also. Ay man Itong criminology. Nga iyo nga ano kadlaog man nga taga-bukid man iyo katong dancer sa lagi katong kuan. Ayaw kay ug wala na sila ilabi Wala na sa ta. to mga igsoon maguma. Patay tas gutom diri sa ubos. Oh. Kaysa may magalak sa lagon diri nato. Muna usahay kung makadugan ko kanamingon nga taga-bukid man guna. Magul ko pre. Book ID. Ay ipasusa pa ko nila book ID. Magul ko. Kay atong mga kadugo na ako dito. Mangangat kita dito. Oh. Kita mangangat dito mountain man kita ana. Lami magang ilakaw-lakaw dito. Suroy-suroy. Wala. Paalam na. Natumbar ko ang cellphone mga igala kay ako rabong gitungtong kay di man maraang na inoon aring microphone stand. Tanaw na ko. Ngita pa ko. Ako ni wala pala di si sabon. Ah. Ibalik ulit. Hindi na sa Balik. Anak pa din ako sa sabon. Ani sa pula ano. Anak din sa kuan. So mga din na diya magatoy one time dire nga dunay kininiong programa diri ba? Oh. Kato minga kabugi magod. Ting ulo na ko to bre. Katawagon ko. Okay. Kay giningon. Ako tangon ay giningon ana. Kay dagkan pareha sa man nato. Abi kay tuwa gapuyo dito inyong ananaon. Kung nakapuyo ra ba jud ko ng mga lugar bukid. Kanang lugar sa kong asawa sa unang panahon na hilit-hilit man na. Puyo ko dito. Nga kanang akong balungo kanarang mga tingog. Wala siya. Mutindog sa usa ka taga-bukid. Na kani mo siya nahimong Mr. Ano ba ni? Kani siya sa Sinulog. Sinulog King di kani siya. Kani siya. Naka-bukid pa kuno. Anya nakagwapo man lagi. Oh. Ni. No ibang ko. Ayaw ninyo gaw-gaw ha. Sila. Muna siya ila mga statement. Kinsa man ni ngalan Elmer Indoy ang gapos? Di kana si Kani si Orop. Christian, taga pala yung manig pelido. Ato basahon ko no. Ang i-post. Yang i-post na social media. Ang title sa iyang post mutingog usa ang taga-bukid. Mauni ang tinuod nga nakadaog sa Festival King sa Sinulog Gitanhay. Ang giingong sa uban sa social media nga taga-bukid lang. Ayaw niya ilang lang taga-bukid kay diha migikan. Apan gipamatud-an niya nga ang talento, paningkamot o kahusayan walay gipiling lugar nga gigikanan. Apan bisan siya ang gikoronahang mananaog, dili siya ang makarepresent sa tanhay sa Buglasan 2026 tungod kay lain ang gipili. Usa siya ka Bachelor of Science in Criminology graduate. Pamatuod nga ang edukasyon, abilidad ug determinasyon dili masukod sa lugar nga imong gigikanan. Tinuod. Bisan unsa pa ang nahitabo, ang iyang Corona isip Festival King nagpabiling simbolo sa iyang dedikasyon, disiplina ug kahusayan. Ang tinuod nga hari dili masukod sa sunod nga entablado nga iyang matungtungan, kundi sa respeto ug inspirasyon nga iyang gibilin sa katawhan. Keep your head held high. Oro Christian G. V. Mo ni siya? Your victory cannot be erased and your worth will never be defined by a single opportunity.
You will always be the true sinulog sa Tanhay Festival King 2026. Dapat PH, stop using taga-bukid as an insult. Ako proud yung kung inong taga-bukid po yun noon. Where a person comes from does not define their intelligence, education, talent, or worth. Respect is earned through character. Sa to, character, not by one's address. Ito sa kape mo Ito tao sa kape. Aga to mga mistanhay na gay. Unsa ka? Pilihan sa pagdagay. Ha? Pilihan sa pagdagay. Kaya mura man itong nagkabasa, bukod rin magsilik po sila. Asa na magagasto-gasto na? Sige lang, ang sila sa may kubuot. Ah. Sila lang. Okay, sa duwaton ang report. Doon ay bagong 20 MVA sa Tanay Substation, San Rico to. Ay katagdang mag-energize karong bulana sa Agosto. Wala naman na pa na may irong report ko. Kalita. Sige mintra sa mga report, ako rin irugon. Inondan, ano na kisyo, pick on na. Atong duwaton ang report gikan ni Kael Akhay. Lakay may butang tira! Situational report. Attorney Marie Vicental. Ang dawaton si Kael Akhay kaya may butang tira! Situational report. Gibutyag ni Attorney Marie Tagle, General Manager sa Noreco nga gikatak ng ma-energize na karong Agosto ang bagong 20 MVA substation sa Tanay City subay sa giloomang timeline sa maong proyekto. Matod pa ni Tagle, ang bagong substation mutubag sa nagkataas nga panginahanglan sa kuryente sa Tanhay, samto ang daang substation mo'y moserbisyo sa mga lungsod sa Pamplona ug Amlan. Pinaagi ni ini, mas mabahin ang load sa duha ka substation ug mapaayo ang kalidad ug kasaligan nga power services. Gipadayag usab niya nga human sa pandemya, misa kangadto sa 8% matag tuig ang pagtubo sa demand sa kuryente sa Tanhay kumpara sa kasagarang 4% sa miaging mga tuig. Tungod ni ini, gipalapdan sa Noreco 2 ang kapasidad sa ilang pasilidad aron matiman og maabot nga panginhanglan. Dugang pa niya, nagtimbayayo ang Noreco 2 ang Tanhay City LGU sa pagplano sa umaabot ng mga development projects aron maandam ang kooperatiba sa posibleng dugang nga panginhanglan sa kuryente o sa pagtukod pa og dugang nga mga substation. So, for the Tanhay substation, supposedly, ang among timeline ani nga July unta kay amot ang giapas ang fiesta. But basically, ang amot yung timeline with them sa contractor is until August. So, within August, ma-energize na gid siya. That is the development now of Tanhay substation. It's a new 20 MVA substation that will cater to the requirement of the PLO sa district, Amlan, Tanay, and Pamplona. But the way we are configuring it is, kanang bagong substation will cater to Tanay, then the older substation will cater to Pamplona and Amlan. So that way, concentrated na good ang capacity and ma-improve po ang power quality kanang voltahe sa area. Oo, kay kung ang effect ani is kuan na gyud kanang bitang mga lines na tripping sa lang since usan kamo feeder ninyo concentrated naman lang yan in that substation. That means na kung kanang substation na dili na dalahig ang tanan, no? Di na tanan kay pareha karon tulo man mo ang gatabang sa usa ka substation. Si Attorney Marie Tagle, General Manager sa Noreco 2 na hinabi sa mga lokal nga tigbalita. Ug mao kadtong nakalap na nga balita sa Dakbayan sa Dumaguete. Maayong pagpaminausab ni former Tanhay City Councilor Tikboy Salma ni Mami Lucy, Ma'am Lotlot, Kay Scholar ug Sir John Ray, ug ni former Tanhay City Vice Mayor Dong Nil Salma. Alang sa programang balitang toro-toro sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio. Kini sa ST Patroller, numero 18 Kael Akhay. Maayong buntag kanatong tanan. Balita
Sudang Tudu-Tudu. Okay, salamat kay Lakay sa imuhang report. Ang mong report nasab kini sa Hard Max Extreme. Ang Hard Max Extreme mapalit kini sa butikang parmasya sa inyong lugar. Diri sa may Tanhay St. Teresa Pharmacy. Hard Max Extreme mo ni kaabang sa kalalakihan panahon sa labing-labi. Ay hansag sa mga balita pre no. Ato nga dawaton gikan sa gawas dunay ano to? Financial assistance sa payout sa gitawag og uplift. Sugod ugma pit sa 4 ato dawaton ang report gikan sa gawas. Isti Patrol numero 14. Gina Garcia Capa. Gina, please come in. Situational report. Yes, ati Gina, bunal. Yes, Sir Roy, mayong buntagog sa tanan na mga suking nga mga tigpamilawan nga di kanunay kini nga nagasunod sa itong programa sa kahanginan. Kuya Roy, financial assistance payout for beneficiaries of Unified Package for Livelihoods Industry, Food and Transportation, uplift. Nailhan ni sa tawag nga uplift. Unya mudawat ang atong mga beneficiary sugod ugmang adlaw nga Martes, Agosto 4, 2026 ang Barangay 1 hangtod sa 9. Unya apil na ani ang Barangay Sagra, San Isidro ug San Jose. Unya ang binyo nini diya sa may Usminya Park aning Dakbayana sa Tanhay. Unya ugma gyapon adlaw Agosto 4, 2026 Martes ang mudawat nga mga Barangay Pulo, Tugas, Ubugon, Luka, Manipis, San Miguel. Ang binyo nini diya sa may Barangay 3 covered court ning Dakbayan sa Tanay. Ugma gyapon adlaw Agosto 4, 2026 adlaw nga Martes adto ang binyo nini sa Barangay 6 covered court ilawd ang Barangay Novalias, Santa Cruz Nuevo o Santa Cruz Giho. So tulo ka barangay ugmang adlaw adto sa Barangay 6 covered court ilawd. Pagka Miyerkules Agosto 5 ang mudawat nini ang Barangay Paliw. Unya adto ra pud sa ilahang kaugalingon nga covered court sa Barangay Paliw covered court. Unya ang Barangay Bahian mudawat usab Agosto 5 diya sa ilang covered court sa Barangay Bahian Kuya Roy. Unya pagka Agosto 6 adlaw nga Huwebes 2026 ang Barangay Santo Niño mudawat usab adto sa ilang kaugalingong covered court sa Barangay Santo Niño. Unya ang mga lista nini nga mga beneficiaries na kini sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay. Pwede nilang tanawon ang ilang mga ngalan dinha sa tanan nga mga beneficiaries nga mudawat Kuya Roy. Katong nangutana nato, Kuya Roy, na ay akong gibiling gahapon din gikan na katong kung nakahinumdum ka katong gisabihan ako ang SSS office sa Executive branch nga si Mama Mercy Silis na din ang kopya akong gibilin din katong kabahin sa mudawat sa mga beneficiaries sa Kuya Roy. Unya sa dili pa matapos sa report karon dia diri sa parokya ni Senior Santiago Apostol nga din lingkod ta diri sa may atubangan sa Dakutanan. Dia diri si Tia Birata Dagwayan o si SG Rinaldo Inario ang ato ang security guard diri sa parokya, si SG Sapanta o si SG Sernal o kuan ka nang salamat usab sa tanan natong mga suki nga mga tigpaminawan nga nagpaminaw kanunay nato sa DYIC. Unya mayong pagpaminaw usab diya sa may Marine Snake San Salon, diya sa may Real Street Dakbayana sa Tanay. Ang Marine Snake San Salon ipanigya kini gidumala ni Mrs. Marina Ihi Aguilar diya sa may Real Street Dakbayana sa Tanay. Usab na yung pagpaminaw diya sa may Tabunda Funeral Homes
diya sa may Magallanes Street Tagbayan sa Tanhay. Ang Tabuna Funeral Homes gipanagyan kini gidumala ning Mrs. Larnie Tabunda diya sa may Magallanes Street Tagbayan sa Tanhay. Gikan diri nanukada sa may parokya ni Senior Santiago. Ay nalimot ko Kuya Roy, wala day tay santos nga misa karong hapon sa Roman Catholic Cemetery. Walay santos nga misa sa atong minteryo karong hapon alas 4:30 wala kay misa. So naning gipahibalo kay daghan kay nangutana nato nini kung may misa ba karong hapon sa minteryo. So wala tay misa karong hapon. Ikan diri nanukad sa parokya ni Senior Santiago Apostol Dakbayan sa Tanay alang sa balitang tudo-tudo sa DYIC 103.9 FM. Kini ang mudya ng Masa SC Patroller numero 14 Gina Garcia Capa, reporter. Situational report. Okay, salamat mutya ng masa Ate Gina Garcia tapos sa imuhang report. Balitang tudo-tudo. Alas 7:38 nas kabutagon kining oras sa kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule o ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extract na usab ng Alkasi nga mapalit sa butika panmasya sa inyong lugar. So batasanan nyo kasapta lisin na inyong kape o sa gitawag ng Dragon Fruit Herbal Coffee Mix no kanyang kape diya nga makataas og uric acid may usahay makataas. Kining kape nga herbal no kining Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extract ni Nadia sa Teresa Pharmacy. Okay. Ato nga dawaton, market report gikan sa gawas Street Patrol numero 5 Hanidi, please come in. Mercado. Yes, Hanidi, bunal. Yes, kadang salamat kay Raya di ang mayong buntag sa pinakasaking kidamirawan sa balitang tudo-tudo. Bilang presyo sa nakinang kalaligon sa metado sa siyudad sa Tanay. Ang presyo sa makaisda ang bangus adunay kag 180 o 200 ang magandilo. Tingok 150 ang sos ang ulang ikog 200 ang magandilo. Malasubik at 250 ang magandilo. Ang darok 550 ang magandilo. Kuyaran kay Sita ang magandilo. Ang malungsok 5 kay Sita ang magandilo. Iyalasan 180 ang magandilo. Ang kabab 180 ang magandilo. Ang kamarong adunay pag 5 kay Sita, 200 o 220 ang magandilo. Tulingan 180 ang magandilo. Ang dilong-dilong shin ang magandilo. Kasayan adunay pag 380 o 400 ang magandilo. Ang magka 500 ang magandilo. O ang presyo sa kaning baboy 250 ang magandilo. Ang beer unod 280 ang magandilo. Ang atay 200 ang magandilo. Magdara sa kaning baboy 200 ang magandilo. O ang presyo sa kaning baga 400 ang diapon ang magandilo. Ang anang 280 ang magandilo. Pan sa kaning baga 150 ang magandilo. Ang atay 280 ang magandilo. O ang presyo sa kaning manok 200 ang magandilo. Ang atay 240 ang magandilo. Ang tiyo 130 ang magandilo. Ang tinaay 110 ang magandilo. Ang tako 230 ang magandilo. Ang matikulon adunay kag 180 o 190 ang magandilo. O dito sa lugar ang main kay kita ito magus na sa kay kita isiti ang magandilo. Ang yellow-born 39 ang magandilo o presyo sa kanakot ang awos 140 ang magandilo at sibuyas 120 ang magandilo. Ang kamatis 160 ang magandilo. Ang raya 150 ang magandilo. At sal adunay kag 180 o adunay kag 200 ang magandilo. Hindi nga espada adunay kag 120 o adunay kag 150 ang magandilo. Talong 90 ang magandilo. Ang patatas adunay kag 150 ang magandilo. Ang carrot 120 ang magandilo. Ang repolyo 90 ang magandilo. Kaliya 80 ang magandilo. Ang kalabasa 30 ang magandilo. Ang sayote adunay kag 18 o 20 ang buhok. Sikwa 50 ang magandilo o adunay kag pipino na kag 80 ang magandilo. Kung mapasa ang mga presyo nga nakadisplay sa nabunang dalaligon sa merkado sa siyudad sa Tanay. Maayong utang o bayan sa Taminaw ni Kanhi Consial Sigboy Salma o ni Kanhi Vice Mayor Dong Neil Salma.
Galang na lang sa programang Balitang Pinutudo sa DYSP 103.9 at Alawan Highway. Limited sa numero 7 at Mercado. Okay na, salamat Hanidi sa imuhang market report. Ano ka diri sa gawas diri sa tuang Subiana sa Changi sa Tanay ang report. Alas 7:42 das kabuntagon. Mayroon ga kit-anak masyanteng ga Pilipiniana o gabarong. Kaya pa na, pinibuwan ng wika na po. I don't know, kay ako po kumangkon po dito sa Manuyot, puro pa culmination siguro sila ang buwan ng wika. Ako na nga, kini Lolo Station Month, brother. Sa Nutrition Month, pwede po karoon ng culmination. Kaya ang pizza 31 na ho, manggod o sa pizza Tubre. Aning Sabado, Bernis. for something Bernis. Bernis. Ang pizza Ono, Sabado. So possibly, ang Nutrition Month, for the whole month of July. July. Ay, pero na ka. Bato grang murag bungol akong tingog kay off ako microphone. Ang Nutrition Month, gitawag ko ng Nutrition Month kay sa bulan guna July 1 to 31. Unya ang uban nagsaulog Nutrition Month ano nang entrada sa Abril. Ilang culmination. So tingali pwede po na og ma-culmination sa Nutrition Month pero sugod po sa buwan ng wika. Kaya ang gusto buwan ng wika mana Buwan ng wika. muna magtinagalog ta kay ang ato nung national language Tagalog mo kuno. No? So Tagalog. simula ngayon hanggang noon hanggang magpakailanman. So pero ang shotgun ga suspend og klase no? Kaya gumikan laging Luis. Ako ba? Sige, Kasi na minili na lang magsuspend ni Mayor Ator. The ethics nga rin Kuya Roy. Unsa na nga payout? Unta na sa payout sa uplift dagay. Uplift do. Kaning Dali. asa man to? Uplift nga wala man ta ma-uplift pa ni. Kana pre. Uplift. Lagi ka na, pre. Di na ginigikan. Ha? Di na ginigikan. Oh. Kining uplift ang buti pasabot ana unified package for livelihoods industry food and transport. So kuan ni mga igala assistance yapon ni cash ug wala na tong sa tong nga contributor pud ka sa una nga panghatag ra dito. Kato ba ganing kanang hapit ka mapobre tagaan ka lain ang AX. UCT, di ba to? Dili, UCT, lain lain po itong tumagani usa gani kadtong wag tang nila kay di mong pamulitika. Kadtong para sa kanang gingon hapit na mapobre. Dili po to kuan kini sa to. Ito ganing pangata gani katong ang Brinsada na si Speaker Romualdez. Nagkamulis ang mga ayuda. Gani kanang purpose na naman na UCT. Dayon kanang AX. Katong usa tong kwarta pangatag. Usa mo to kuan, di po to tupad. Lain ko natupad sa Department of Labor mo na. Usa mo tay. Isang akap. Akap, akap di ay. Akap, So sa nila akap to do. Kanang akap. Mao na po ni akap. Aka na siya. Oo. Puro pangatag ta mga igala. Akap pa to. Alay sa kanang mga pobre. Unya, kisa may makadawat aning uplift. Kay mo na po ni rin yung baniog. No? Kay gamito na po ni pamulitika niya kaya nagkadool in 2028. Sa group 1, ang target nga makadawat 3.5 million. Katuning mga membro sa Purpose, walang gutom program. Unya, dunay group 2 nga 2.5 million. Katong mahihirap at near poor household kalag doon na mapobre. Nga nasod sa 25% above the poverty threshold.
base sa 2024 CBMS ng PSA. Dahil hanap kayo ng ikatulo. Arcos Picas. Dunay Group 3. Asa naman itong Group 3? 1.5 million katong mga manggagawa o kang pamilya madunay ubos og kita. No. Mapil kita ani pre Ano? sa Group 3. Okay? Giila ang mga pamilya, mga trabahante o ilang pamilya nga ubos ra kita. Nagatrabaho Ikan o. o na register siya sa 2024 CBMS sa PSA. Lagi ni kinsa ka kakabantay man ko aning CBMS Community Based Monitoring System na gito ni. Unya kinsa ka ilang gipang mga purpose ra po dito sa palio, mga purpose ra po ilang gi o katong mga senior may 20,000 and below na SSS monthly salary credit. Nakapaghulog ng contribution ng kahit isang bisis noong 2025 o 2026. Kato ning gibasa di ay sa miyagi, no? So, in short mga igala, mao na po ni Roy na ipaniog kining uplift, payout, no? Unya mao lagi ni dahil mga sektor mga igala wala man bugoy. Kaya bang pagpili ba na man gud ya? Abog kilala man ka abot og group 1, group 2, group 3 sa kategori ba? Na dito sa pagpili sa mamamay mong beneficiary. No, gilali magkas group 1 katong mga membro pila na ilang dawaton na ng professor katong na-appeal sa kiniliyong walang gutong program. Appeal pa gyud sila aning group 1. So pila na madawat nila. Unang mao rin ni siya akap pag 2000 man eh. Mao rin ni siya akap mga galag yung surag pangalan. No? Unya mao lagi dili laganap ang pagpangapod-apod kay adto man na sa mag-evaluate mo to pa. Kinsa ang ngayan nga i-appeal. Kami ani bisag para naman pang maintenance unta no. Okay? Kung sa maintenance, Ako Kaya tutuloy mo last time? dito ko tagaan ko kuan lagi kini mga requirements. Kanya medical certificate, inday kaning certificate of indigency. Dayon unsa pa tong napay duwa. Dayon mobalik pa dito. No kay limang kag every 5 days 1.5. Ako ba? So, kung kinahanglan ko na kayo na. Every day every 5 days 1.5. Niya sa ato pa sa usa ka semana kaunom. No, kaunom ko mo palit. Unya kinalang ko og unom ka 1.5. Unom ka 1.5. So pila na maron tanan. Gila asa man ka manangkong nga nasa usa ka bulan unom ka 1.5 pila man aron? Unom 6. 8,500. Ganana yun. Nya asa man kuno ko 8,500 kada bulan sa maintenance. No, wala makiti, no. Gato mo sila nga Roy Ibanez kortahan. Abi ninyo mga igala. Kani mura ba ko kan ba kanang gaana ba gani gauliot jud kan ba gani gauliot ug asa jud mo lugar aron maka kan we can boost kan matagbo nato nang atong panginahanglanon sa kalisod, no? So asa man ko ana manangkong plus ang atong munang nambulong jud ko og kuan kining utong nato dito sa opisina ni Congresswoman Maisa sa Garbaria. Kay ngita lang kita basig dunay magayuda mo tong tagaan ta guidelines. Guidelines, Nya di man po ko mo yung magkasigig lakaw ani kay kamo man ta nga gikan dito punta diri punta dito ato dito. Pira ho na ka? Ha? Pira ho na ka?
Kanang lang itong katong kapitos lagi mga igala. Sana ka, ako na lamang iyangan sa Ginoo. May buntag day ni former kapitan sa Barangay San Miguel. Good morning, ani Kapitan Nani. No? Good morning mga idol. Kasi gimingaw lako ninyong duha. Busy gyud kaayo kung tang parihas. Kini kusog ning mutabang. Oh, Kusog ning mutabang. Oh. Nalingkamot gyud tawo ni si Kapitan Nani nga maka serbisyo gyud. Ay paningkamot sa serbisyo gyud sa mga taga San Miguel. Bisa dili na siya kapitan diha, pero iduula lang gyapon niya sa mga iyang mga konstituent diha, no? Mga katawhan diha, dulan gyapon siya. Okay. Kusog ko ni siya mutabang. Siya may kusog kuan kining Nalingkamot salbas mga problema na siya. naningkamot parang masalba. Masalbar. Salba ng problema, no? Pareho ko ning konsyal aris Barangay City. Mm. Si konsyal maningkamot para sa kalambuan sa city. Muna siya dia. May buntag muna ni Kapitan Joe Pro Parte, no? So si Kapitan Joe Pro Parte ay may tao po. Hindi kita na mo ari basta ato si Kubis pingon na nga. Namahaw no? Mani hadayon ni. Namahaw na mo. Pero bakit ang Miss Kubis kasi patop si Kubis wala taw lang Kubis man, dra pa si Congresswoman, dra pa si Governor. Wala pa kanto mi si Kubis. Si Kapitan Joe Probarte. Oh, kasi may Joe Pro. Mana dia nga pamahaw mo. Pamahaw mo. Ang isang medil mo dili mo. Yan. Kana ba dia may manay nga maayo kayo manong kumaw. Oh. Pero Kapitan Joe Probarte mana dia nga pamahaw mo. Kana ba may man nga maayo kayo manong kumaw. Oh. Di ba ba? Muli mga taga San Miguel, pay mo servisyo gini. Pinaangay na servisyo niya. Pinaangay nilang serbisyo, tinunanay pa yun. Tinunanay pa yun. Pero mas magbitahan ka ng tinunanay. Mas bitahan kayo ng tinunanay. Kaysa pinangay. Kaysa pinangay. Okay. Kaysa talang higayon mo na. Ano ba na kay... Tinunod sa limuhang servisyo. Di ba nakapangay dito noon? Dito. Paangay yun. Tinunod. Shout out cause akong mama Lily Kadayday, always listening to your program diya sa Barangay 8. Kumusta naman eh? Oy, mayo nga buntag Mr. June Kadayday ang umabot nga konsyal diya sa Bahian. Ano na nakikita? Tawag balik ka rin. Kining last na kita ka naman nagparin, no? So, Tuwa man sa Bahian ron. Oo. Iyang greet iyang mama Lily nga naa diri sa Barangay 8. Papabaling ko na. Grigi. Grigi. Matod palagi niya, shout out. Shout out ko sa kong mama Lily Kadayday, always listening to you, to your program diha sa Barangay 8. So to ani si Pasbayan ni si Mr. Junior Kadayday. Kusog mo guding DYS dito pre. Kumusta po ka dito sa Konsyal Linlin Lara sa Bahian? Tungkol sa kay kabayo? Oo. Yang imo pong amiga dito Ano man itong ikanan sa katulong ako na eskuan? Matangan. Oo, matangan. Nalagaw sa kasan? Oo. Deng katanay. Oo. Tok imong amiga nga sindira? Wala may kuhan kining na napigtahin. Ha? Wala na napigtahin. RS ay. Wala ni. Wala na siya. Wala Ikaw kay- na kahurot. Kahort ba na siyang katubhan? Di siya kahurot eh. Mitchell, ay kahort ba na sila? Kahurot mo. Pakano mo na kung hut na rin yung player. Taira ng gainag mga 10 hektaryas. So, kaana mo diha, ayara mo ilang diri Ay mo na uban. Ako na. Pagkuhan, papahuli na mo. Pagkaon. Good morning, Dubular. Greet ko o happy birthday sa akong unika iha. Nga si Claire Akab. Welcome to adulthood. Mag-18 na diya si Claire Michelle. Hindi po di sa mga pre. Hindi pang-imbitar. Pista dito del Pilar, pista Bais, birthday Claire, di mga imbitar. Di ba imitar? Musta mas Jack? Jack Akab. So, may buntag ninyo diya sa may kininiong Hacienda del Pilar. Good morning, idols. Roy and Ronly, I'm watching you live stream morning news. Gikang si Bert kanya viral. Lagi ako ngita pagugustan na niya ako pong cellphone kay dolar kayo. 20 na 18 so unta to pagdibo. Okay. Nako to magdibo kay welcome to adulthood kuno. Kaya naman. Nya 20 na di ay. 20 na taon.
Yan na. Si Clear good. Oo. Okay ra si Jack. Okay ra si Jack. Gaguyod baka. Okay kaya si Jack Jackan. Orang tahu sekawas. Orang tahu sekawas. Saka. Tapos dito na ito. Kisawan. Orang tahu sih saya wala. Wala na yung una mo ini saka. Ay, bayla, ako lang topic ka na mga natin, babobri. Tahu ba? Wag ka ng purtan, babobri gaya na siya na itaw. Oh, nama gulo. Ana. Nagkadugog. So, 20 years old dari IC, kuan. Clear akab. Attorney Clear Castro, mga pre. Okay. 58 minutos sigala, human mulabay ang alas 7 sa buntag, standby sa Major News sa balitang tulo-tulo, balik mi human lamang ini. Balitang tudot. Hi, my name is Elijah. My name is Catherine. We're from Manoyan, and you're listening to One Heart Video. Swerte ka! Kini ang DYST 103.9 FM sa Soundstream Broadcasting Corporation. Nagasibya, gikan diri sa second floor GFT Building, Sitio Pao, Magallanes Street, Barangay Nueve, Dakbayan sa Tanay, Negros Oriental. DYST 103.9 FM. Basta One Heart Radio, swerte ta! Swerte ta! 59 minutos sigala, human magkalabay ang alas 7 sa buntag ug karon ani ang uluan sa mga balita. Tara update sa pag-renew sa prangkisa sa Negros Oriental 2 Electric Cooperative yatag ni Congresswoman Maisa Sagarbaria. Turing ko to, Manager Tagre. Adunay mensahe sa mga konsumidor nga di gyud mawala ang tawag system loss sa inyo mga resibo matod pa niya. Mga PWD sa Negros Oriental gipasidunggan adtol sa PWD National Disability Rights. Suspension sa livestock polling place sa Tanhay City gipatuman karong adlaw or sugod karong adlaw. Uluan sa mga balitang nasyonal. Sekretary Teodoro may panalos publiko, ilabinas ng opisyalis sa ilang katungdanan pagdipinsa sa may West Philippine Sea. Daing balita na sundol balita, 5 ka Pilipino sa seafarers nga napintuhan sa pag-atake sa Black Sea nakauli na sa Pilipinas. Napulong ka lugar gipaubos sa signal number 1 gumikan sa Bagyong Luis. Sa sports, Vienna, midaog ug Brawan sa Germany. Sa itong showbiz balita, top taxpayer. At ang detalye balik may humani ini. Alcasi. Aniya na ang nasulayan o masaligan. Alcasi sa mga nag-antos o lain-laing palatian sa mga gipangkapoy ug luya ang lawas. Ubo, hilanat, may diferensya ang lagos. Adunay asma ug anemia. Tumar ug Alcasi. Alkaline with vitamin C. Magatabang sa kahimsok sa atong pamanit ug kabukugan. Malikayan ang atake sa kasing-kasing. Power immune system booster pa yun. Alcasi para always healthy. Mag-Alcasi. Alkaline with vitamin C. Alcasi. Mapalit sa tanang mga butika.
Hinumdumi kanunay nga ako natong lawas na sakto nga vitamin C. Kana alkaline nga vitamin C sama sa alkasi. Garantisado kini luwas ka sa tanang mga balatian bisan pa sa gikahadlukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw o balatian. Pangantay kagaw kini nga vitamin C. Alkasi alkaline based vitamin C tumarna. Mapalit sa mga butika o farmasya nga duol sa inyong mga lugar. Diri sa Tanhay, St. Teresa Pharmacy. Alkasi alkaline based vitamin C. You don't know what I go through. Dragon Fruit Plus. Alang sa kasayuran, ang prutas nga dragon fruit gihimo nga herbal nga mopaubos sa sugar kung muayo sa sakit nga diabetes. Gisagulan na usab kini og mangosteen nga mohilis sa mga bukol-bukol sa lawak. Aduna po'y guyabano kung siko nga muayo sa dunay cancer. May turmeric o luyang dulaw nga mopakupos sa mga hubag-hubag sa lawak. May barley nga mulimpyo og mopaubos sa dugo. Gidungagan pa og guamera nga mopatay sa mga kagaw, bacteria o virus. Dragon Fruit Plus 650 mg. Dragon Fruit Plus kining tanan nga herbal giipon sa usa ka kapsula. Dragon Fruit Plus Herbal Capsule. Muwala, muwagtang, muayos sa inyong sakit o balatian. Kipabarato pa kini. Dragon Fruit Plus 650 mg. Mapalit sa mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Palit kanunay sa mas gipabarato, subon ko ha, palit kanunay sa mas gipabarato nga herbal capsule karon sa inyo mga butika. Walay lain Dragon Fruit Plus herbal capsule. Pangantay bukol-bukol kini mo hili sa mga sisalawas. Kung may high blood ka na o diabetes, may sakit sa kasing-kasing, mao kini ang pinakamayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw. Ayaw paglangay ato nas pinakaduol nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus, epektibo, barato, garantisado palit na kamo. Diri sa Tanay, St. Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Plus 650 mg, 12 pesos ra kada kapsula. Excuse me, can I have your attention please for one more time? Mga penata! Mga penata! Ani ana ang kape nga makaayo sa lawas. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. A combination mix with high unique antioxidants, coffee bean extract, Arabica coffee, dragon fruit, moringa o malunggay, ginseng, young barley, turmeric luyang dilaw, guyabano, mangosteen extract, insulin plant extract, stevia plant natural sweetener, and dairy creamer. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Sa mga gibawa na nag-inom og kape, makainom na yun mo. Ay, kalame siya kape oy. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix yan. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Mga penata! Mga penata! Ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Mapalit na sa tanang butika o parmasya sa inyong mga lugar. Nakatilaw ka na ba sa lamian? Humutong herbal pagayod nga kafe? Ani ana gipailang-ilang pinakabago nga herbal coffee. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Sa dunay high blood, diabetes, arthritis, at taas ug cholesterol, dili makatulong tilawin ha. Disenyo kini nga moayo sa sakit ug balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee. Adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape tambal ni Dragon Fruit Herbal Coffee. Mapalit sa mga butika ug farmasya nga duol sa inyong mga lugar. Diri sa Tanay, St. Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Mga pinaka! Ito na ang pinakabagong Dragon Fruit Gold! Dragon Fruit Gold! Pure energy. Tambatok sa stress, hubag-hubag, makatabang sa pagkontrol sa blood sugar, pampatinaw sa mata, makaayo sa atay, muamping sa atong kasing-kasing, maayo ang atong digestion, pabawas sa timbang, pagpatay sa mga bakterya o uban pang delikadong sakit, lami ang atong pagkatulog, maayo ang pagdaloy sa atong dugo, makaayo sa atong pangisip, mupakusog sa atong immune system. Dragon Fruit Gold! Kompleto na, barato pa ang pinakabagong Dragon Fruit Gold! Pure energy. Naanak kini sa inyong mga butika. Mag-Dragon Fruit Gold na Dragon Fruit Gold!
Ani anang pinakabago o pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule. Pangbatok sa stress sa bagubag, makatabang mag-control sa blood sugar level o bad cholesterol. Makayo sa atay, muamping sa tong kasing-kasing. Makabawa sa timbang o mupayo sa nagkadayang sakit. Ang pag-inadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule, makahatag og kahupay sa stress ug anxiety, especially sa maglisod og katulog. Busa ngano mag-antos man nga pwede man nimo sulayan ang pinakabag-o 100% nga epektibo. Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule para goodbye sa giantos mo nga balatian. Available sa tanang branches sa Santa Teresa Pharmacy o sa tanang duol nga butika sa inyong lugar. Hanap mo ba hard sa performance? Hard sa gana? Hard sa sarap? Lakas to the max? Let's get it on. Hard Max Extreme Coffee Mix. Makapaggana, makapadasi. Hard Max. Hard Max. Maka-improve sa workout sa atong performance o sexual activity. Makapamaba sa high blood pressure o mutabang sa pag-control sa atong blood sugar. Makapamaba sa mga hubag-hubag sa atong lawas, sa mga joint pain, labi na ang arthritis. Makapaboost sa atong sexual energy. Hard Max. Hard Max Extreme Coffee Mix with all kinds of ginseng. Mag Hard Max. Extreme na. Otso minutos na human sa alas 8 sa kabuntagon o karon aniyan ang detalye sa mga balita. Kanunuman nga niadtong atol sa State of the Nation Address niadtong petsa 29 sa Hulyo ni Presidente Bongbong Marcos, bisita usab dito sa buwatan ni 2nd District Congresswoman Maisa Sagadbaria ang mga dagong opisyalis sa Negros Oriental to Electric Cooperative, ilabilas mga direktor aron sa pag-renew sa prangkisa sa kooperatiba for the next 25 years. Kalambigitan sa maong pag-file o blower para sa renewal sa prangkisa niyang update sa buwatan ni Congresswoman Maisa Sagadbaria o District Congresswoman Janice Digamo. Okay, ang update is na-recognize na good siya sa floor na we pass it. Actually, it was last Tuesday or Wednesday ba to, no? And maybe ato na to ma-hear, no? Ma-committee na to ma-hear na to sa committee meeting together with nila ning representative of the GOOP. So, amo raman na siyang i-consolidate ang request, no, sa ato ang franchise. And I believe mag-grant pa na siya. Wala problema. At least we still have how many years to go? Kay Morat 2033 pa na ma-expire, I believe. No? So at least we still have enough time. Si 2nd District Congresswoman Maisa Sagadbaria. Laing nga lokal nga balita. Tungod sa giistorya o gipamulong sa atol sa sunan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nabigit na ini pagtangtang sa gitawag o system loss sa mga cooperative diin si Enrico to manager P. Maria Tagle ni klaro o gado na siya mensahe labigit na ini maong pamulong sa presidente dugang pa ni manager Tagle sa Norico Dos nga aduna na gyapoy system loss sa mga bill sakop sa Norico diin kini gipasabot niya kung ami daw na uray balaod nga pagtangtang sa system loss apan sila ug tanon pangpatuman ini aduna siya mensahe si General Manager sa Norico to nga si Attorney Tagle. Kuan sa mga medyo konsumidor tag-iya nga sa karon na apang ato ang system law sa inyong bill tungod kay kami usang siya ka-charge nga asa ato ang regulasyon. So nga sa inyong bill tugod sa regulasyon. Kung may kausbanan ng maong regulasyon, amo pong ipakita po sa maong bill ang kausbanan nga mahitabo adang maong.
Pagkato si General Manager sa Nurico 2, Attorney Fee Maritag. Ang lalawigan sa Negros Oriental pinagi ni Provincial Governor Manuel Chaco Sagarbarria ang ipasilungog kini sa nato naglabing Biyernes sa mga PWDs or persons with disabilities gumikan sa ilang contribution ngadto sa katilingban atol kini sa pag-obserba sa National Disability Rights Day din mokabat og 300 ka mga beneficiaries nga nakautusab sa ilang rights assistance. Matod pa nga Provincial Governor Manuel Chaco Sagarbarria nga ang mga PWD usa sa mga inspirasyon ngadto sa kadagkanan nga bisan sa ilang mga kakulian wala kini pabaya sa ilang kaugalingon og naay mo silang magbabungaon o adunay kabulahanan nga ilang gidala sa komunidad. Matod pa ni Governor Chaco Sagarbarria nga bisag maginaunsa ang trabaho ra gyud ang ato ang mga kaigsunan nga pagkakabot sa tingusbawan sa kinabuhi may mo silang magbalampuson man normal ka man o dili normal ang ilang pagkatawo. Katapusang lokal nga balita, gipatuban sugod karong adlaw, Agosto 3 to 2026, ang temporaryong suspensyon sa operasyon sa livestock pooling place o paunay nga gahutang sa Rio sa Tanay Square diya sa atong syudad. Ibase kini sa City Executive Order number 7-003 Series of 2026 pagpabiling epektibo hangtod adunay pag-ong pahibalo gikan sa lokal nga kagawanan. Sumala pa sa Facebook post sa City Veterinarian Office nga maong lakang kabahin sa pagpalig-on sa biosecurity measures aron balikayan o mapugnan ang posibleng pagsulod sa pagkaylap sa African Swine Fever kon ESF usa ka sakit nga nag-atake sa mga baboy o adunay dakong epekto sa industriya. Kung sa suspension gidili ang tanang nga kalihukan sa maong pasilidad lagip ng livestock trading, pooling, pagpalit o pagbaligya uban pa mga transaksyon nga may kalabutan sa pagpalin sa mga hayop. Iawag usab sa City Veterinarian Office nga ang tanang livestock traders, buyers, sellers, transporters o mga publiko nga mo sunod yun sa executive order ipasilang anusab ang mga mula pa sa maong direktiba mahimong adunay at tumangon nga angay legal o administratibong aksyon. 14 minutos suman sa alas 8 og karon sa atuangan National News. National Report. Taliwala sa nagpadayong atensyon diya sa may West Philippine Sea, si Defense Secretary Gilberto Gibo Teodoro ang mihatag kinig pasidaan sa mga public officials nga kini sila dunay ka responsibilidad nga ilang ipanumpaan nga ipatigbabaw gayud ang polisiya sa nasod lambigit sa mga territorial waters. Dugang pa ni Gibo Teodoro kung ikaw sa public officials o niya dili makasanong sa panawagan sa itong batakang balaod nga ipatigbabaw gayud ang polisiya sa atong gobyerno usarang opsyon nga ang himon mao ang pag-resign. Matud pa ni Gibo Teodoro kini gitataw sa secretary sa panawagan ngadto sa mga public officials nga mo resign na lamang kung ang ilang personal nga pagtuo lambigit sa mga West Philippine Sea ang kini dili nila pwede nga mabarugan. National Report. Laing nasudnon nga balita, luwas nang nakauli sa Pilipinas ang 5 ka Filipino crew members sa bulk carrier MV Ines nga napiktuhan sa pag-atake sa Black Sea Atoll sa nagpadayon nga panagbagi tali sa Russia o Ukraine. Sumala pa Department of Migrant Workers kung DMW gisugat sa ilang pag-abot ang mga seafarers sa mga kuwani sa ahensya sa kauban ang Overseas Worker Welfare Administration kung OWA o Manila International Airport Authority o medical team. Paubos na yun sila sa medical assessment o kitagaan og angay tabang aron siguro ang ilang kahimtang human sa ilang masinati nga peligro samtang nagserbisyo sa gawas nasod. Para na usab ang DMW sa paghatag og suporta o koordinasyon alang sa pagkanan sa mga overseas Filipino workers ilabi na sa napektuhan sa kagubot o panagbanggi sa ubang nasod labi na sa Russia o Ukraine.
National. Report. Dunay na napulo ka mga lugar ang gipataas ang signal number 1 kini gumikan sa tropical depression nga si Luis kinsa na kini karon sa kadagatan didto sa may northern na Luzon. Ang tropical depression Luis ana kini sa pagyapong gikusgon og nagpabilin kining nagapundo des kadagatan sa may probinsya sa Aurora madud pa sa Pag-asa. Sa ilang pag-anino kaginina alas 5 sa kadlawon ang Pag-asa na mayag nga napulo na kalugar dito sa Luzon ang napaubo sa signal number 1. Minimal ngadto sa mga minor impacts gikan sa makusog hangin ang posibleng matagamtaman sa mga lugar nga napaubo sa maong signal number 1. Gibulsa ni Pinoy Pole Vaulter E.G. Obina ang bulawan sa First International Pole Vault Meeting sa Cathedral Square dito sa Halberstadt, Germany. Nidaog si Obina human ma-clear ang 5.76 meters sa iyang first attempt. Nisulay pa kini og mas taas nga 5.9 meters apan wa niya makuha sa tulo ka attempt. Si Abdel Salam Sefidin nga taga Qatar mao ni kuha sa silver medal sa iyang 5.6 meters nga attempt samtang ang Amerikano nga Shual Skull nakadaog sa bronze medal sa clearance nga 5.56 meters. Chikahan ng bayan. Ito ang Showbiz Balita. Sa atong showbiz balita, ang atong usab kini sa Hard Max Stream. Na makulit na butikag parmasya sa inyong lugar. Sa ato ang showbiz balita, chika. Nagkadawat og rekognasyon gikan sa Bureau of Internal Revenue o BIR si Alden Richard o Barley Pontesa, isip kabahin sa top taxpayer sa nasod. Giila ang duha ka kapuso star, di lamang tungod kay sa ilang kontribusyon sa buwis, kundi lakim na usab ang paggamit sa ilang mga plataporma aron magpahinumdom ang publiko nga kinahanglan sa usong pagbayad sa buwis. Matong showbiz balita. Napulog siya makagutlo man molabay ang alas 8 sa kabuntagon mao kutang nilangkob sa Tumi Junior sa balitang tudo-tudo nining Lunes nga edisyon Agosto 3 tuig 2026. Kinilang gyapon yung ting balita Roy Ibanez. Kapag gyapon ni kabus nga ting balita Ronly Pinier. Balitang tudo-tudo. Lourdes Reyes Gason at Watch Live. Oy, may buntag ni Barangay Konsyal Lara Relinda Kunlinlin Lara diya sa Barangay Bahian naka-Watch Live. Good morning Kuya Roy, gikang Lin Romano o Romano Lin. Niya may sambutang diya sa pulo ni Barangay Kagawad Robert Bahana. Kanya diya sa may Barangay City ni Kagawad Anthony Tunax Herson. Uban ni Ma'am Angeli Herson o ni Barangay Kagawad Romano Maning Lupi. Kanya may isang buntag ni Barangay Kagawad Philip Torres Kalumpang sa Barangay Uno, may nga buntag yagaw. O ni Barangay Captain sa San Jose, Barangay Captain Maige Meneses. Kanya may buntag po sa itong mga eksyon sa Barangay 6 sa Ilaud. Sa ito nga mga barangay officials diya o sa tanan natong mga higala nga nagplano nga mudagan andam na si Kaubang Pat matod pa na ready na siya. Ready na siya nga mudagan consuls barangay 5. Ana? Anya si barangay atong higalang kapya atong higala diya sa barangay Bayan ready na sad. Si Barangay atong higala no. Incoming Barangay Kagawad Junior Kadayday. May buntag po di ay sa tuaron sa nasod sa Australia. Ang atuang former provincial agriculturist, former city agriculture consultant
si Sir Nestor Villa Flores naka-watch live ano to ang CEO from Australia. Naglantaw sa One Heart Radio si Sir Nestor Villa Flores. Okay, ano sila? Papa? Ito pa dito. Maayong buntag, sir. No? Ato na gani dito mamasko. Sir, linis sapatos na ko, sir. Sir, linis sapatos na ako, kurtito. Di ba, pre? Bago na ko sapatos, pre. Bago siya, bago sa size naman, sapatos. Saan yung sapatos? O kasi, mga 41, sir. Pilipino sa Israel, ang mga saguan. Number 9 man eh. Number 9, so, murag sa number 9, murag laras mga 45. Kini ako sapatos ko ra man eh. Dito sa Liprasa 259 ra man eh. Kani akong lapa-lapa, musukot ra man ni siya og kuan katong sinilas nga ligid struck. Kutangon taguman. Di man ni usyoso niya akong lapa-lapa, musuot man sa kunsa. Suot man ni siya katong mga mahalon. Kani ba? Samot niya baraton. Ako sapatos may gala 259 ra man eh. Sir, tingnan sir. Mao ni sapatos ako. Oh. Kung mauro ng Laila do til. Ang ako ra nga di ra makita na akong til nga kaning murag luya nga ako ang kulumag ko. Murag luya? Murag luya ba? Kana ka. Ana ang magsapatos ako. Sapatos ka? Oo. So, may buntag ni Sir Nestor Villa Flores ug lima malayla. Amping mo na sir, no? Naron sa Australia, no? Bugno dia, sir. Kaya makita ko silang picture sa mga galas, sige man silang nag-long sleeve. Bitaw sige silang jacket. Silang jacket. Bugnaw dagay dito, no? Ha? Bugnaw dagay dito. Nilabato ito, pre. Ha? Nilabato ito. Ako mga igala, niya naman ko sa Pangidaron. Di na ko mga dripring bago paglaing lugar. Kay, ano na lamang ko sa tanay. No? Kanang 69 good ko. Oh. Yeah! Malimot pa siya kagulit? Nya, wag ato ka lang lugar, di siya katultul. Kaya wala ka dito? Salaag niya ako. Nang ani naman dyan ko sa tanay. Sila si Sir Nestor, kaya naman dito sa jay ko. Mura magnana na sila balay dito, pre. Sila Ma'am Laila, sila Sir Nestor, may balay dito sa jay ko. Ato sila dito sa jay ko. Pero mingaw, Sir Nestor pa niya, di ko magsilbihan ng Australia. Kay? Has kang bugnawa. Lami rin Diyos Pilipinas, sir, no? Balik man ni Sir Nestor dire. Kay ang iyang kasing-kasing ni Aramang Diyos Pilipinas. Kawan Heart. Kawan Heart mong gini si Sir Nestor. So, si Ma'am Laila, sila may kakuyog. Hindi na Ma'am Laila, di sa imo dato, no? Diya sa Ma'am Laila. Sa ka Ma'am Laila. Sa Nestor. Kay, mga panya pa si Nestor. 24 minutos na igala, human makalabay ang alas 8 sa bundag. Ada ka rin pagkaon dito, Bre? Tarong Ilonis man. Marang gutom na. Ikaw na? Marang gutom ako. Mahaw mi Sir Nestor, may mo diyan kay parihapon na window or snack. Sa oras na karon dito, no? Ato nang bulungan, wala magkabulot akong sa oras dito kay oras na sir. Nyapon ba? Murag na, advance siguro sila o lahi ba? Wala ibang adlaw. Kapustog di mawa sa mata sa katilimban, sa kapait na tiglimpaso nililawot sa kalisdanan. Alas 10:30 buntag dito. 10:30 in the morning dito sa Australia. Iagwanta ang tanan ug tinuha. Kaya nga ito ko na Australian Eastern Standard Time. 8:30 in the morning sa Australia. So diri sa ato alas 8:30. Niya akanang alas 8:30 dito na sa Sydney or Melbourne. Pagabot ni mo sa diri sa Darwin kay dako mo kuning kuan kini Australia pre. Asa mas sa Sydney? Asa mas Australia sir? Asa na kayo sila sa Australia? Atong dako maguna sila kuan. Nga city. Dako may kuan dito kasi dako yun yung nasod sa Australia pre. Mo na gitawag nila the country down under. Mo ni siya Australia
Dito kuha. Oh. Sakop pa na nila. Ano? So sa Western, napay kuhan. diri sa ubos sa Sydney o sa Melbourne, asa man yung Sydney, jara. Aring dapita diri Melbourne. Alas 11:30 ron. Dito. Oo. Pag-abot nimo sa Darwin, aring dapita diri. Kini. Na diri dapita diferensya sila o kuan kining tunga sa oras. Kaya alas 10 man dito sa Darwin. Asa napita rin sila sinira? Ako man yung Australia, pre. Ako yun. Asa napita sila? Akan kay lugar. Wala ka dito, pre. Huwag ikaw suroy. Mao gani ganun ko nga tanahira ko. Sa may capital city sa Australia? Melbourne. Da diri. Melbourne. No. Melbourne. Layo yan si pinag-ubos. Sydney, kapag Sydney ariyo. I-compre, zoom in. Makita ni mo dia, no. Karing Sydney. Zoom in pag yun. No. Zoom in pag yun Sydney. Patunga yun sa Sintra, PRB. Ani di. Ini siya. Gilimang ka pila na kalini na o. Di ka masalah dia. Saka na kasi mulinan sa ikutan. Ketik tuyok dari ka. Wala ko magani kung lumagiti sa una. Anak pa ka. Yag na ka daga puyo. Butang ka diyan. Wala ka. Butang ka desto nga. Naman yung cellphone. Manawag din ka dito sa Ilawod. Kuha ko diri. Tawag ka sa 911. Okay, so wala kita ikaw oras, Mr. Wala kita ikaw oras sa tuang balitang tulo-tulo. Serbisyo publiko sa adlaw nga Lunes. Dos po sila ha? Dos po sila sa? Lunes ron dito. Lunes po sila? Oo. Dito eh. Kaya kon, tungod naman ang dito sa western side mo ilan oras kuan naman ni sila no. Lunes siya po dito? Madahan. Wala na ito. Ang pagbayan na naman siyang bayan na now. Wala na siya dito pre, oras. Dunga ang Amerika, ulay na to. Di ba sila ba ang Australia? Dungan ra. Dungan ra ba? Naka na Pilipinas man yo. Mura man siya na grid ng Pilipinas. Yang unlock kay naman diri sa Dilangan mo sa Lupan. North ta south sila. Down natin. Bayan eh. Ang landong sa magpapalaga. Okay, so salamat sa inyong pagpaminaw. Ako mingon ay ako naunang ikaw na bunga og nagsanga kay moabot gyapon ang panahon kay ikaw maglalang mapapasting kalibutan kini ang tiug sa kabus. Anak sa Luisito para kabente sa lungsod sa Manoy dalapit sa Barangay Noy pining siyudad sa Tanay. Dahil salamat o may butag kanatong tanan amping karunay o uswag tanhay. Sa ngalan sa itong mga kauban diya sa Master's Control, kanilang gyapon yung alagad rong ibang news manamilit sa pagingon ang pagkamatarong mao'y magabayaw. So sa kanasod, pan ang pagpagkasala, mao'y makapukan ining nasurali kang salamat, mayo nga buntag kanatong tanan.